Pasintabi mga kapuso tungod sensitibo ang mosunod nga balita. Usa ka truck driver ang patay ug nagbuwag pa ang ulo sa lawas niini human nga mabanggaan ang iyang gimanehong closed van truck sa pampasaherong bus sa Talisayan, Misamis Oriental. Pipila ka mga pasahero sandan sab sa aksidente. Ano report ni Cyril Chavez. Putol na ang ulo ug nagkadugo. Yang naabtan sa otoridad ang lalaking closed van truck driver human nga mabanggaan ang gimaneho niini sa usa ka pampasaherong bus sa barangay Mandahilag, Talisayan, Misamis Oriental. Ang insidente nahitabo pasado alas 2 sa hapon adlong Sabado. Gani tungod sa impact sa mga aksidente, halos di na maitsura ang closed van truck. Lakip na ang bus nga nakabangga. Base sa investigasyon sa PNP, gikan sa este nga bahin sa probinsya ang bus, samtang gikan sa weste nga bahin ang van truck nga padulong sa Hingoog City. Pag-abot sa lugar, na-overshoot matod pa ang bus nga mikawat sa lane sa truck nga hinungdan sa bangga. Mo na lang to no, nga naay nadungog sa mga witnesses dito no, sa mga residente nga naay kani ang buto. So maoto siya sir nga ang katong bus iyahag yung na banggaan tong van food nga naa dito sa kani ang right side. Sa hitabo, luwas ang kauban sa van truck driver, samtang luwasab ang bus driver. Apan, samdan ang pipila ka mga pasahero niini. Niadtong adlaw, gikustodiya gilayon sa Talisayan Police ang bus driver. Apan buhian ra, human nga adunay panagsabot ang duha ka partido. So naapod tay mga pito ka mga kani ang samaran nga maoto nga hinali nga gidala dito sa kani ang Cagayan de Oro sir. Then naadin to'y uban nga mga minor lang dahil po nga mga injuries eh. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa mong aksidente. Sa tanan gyud mga driver no, nga i-check gid nato atong mga tagsa-tagsa ka sakyanan, atong kondisyon gyud no sa brakes, sa atong mga ligid. Isa pa gyud sir no ang atong kondisyon gyud sa atong lawas before ta mag-drive sir. Kung sakto ba ta sa atong tulog. Cyril Chavez, 1 Mindanao.